matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, petsa 28 ni buwan sa Pebrero ning tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-ISR Kabisaya Nunay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, kanhi mayor sa Lumbaca, Unayan, Lanao del Sur patay sa pagpamusil. 13 ka health benefit packages sa PhilHealth gi-enhance. 4 ka mga taga-gobyerno apil sa nadakpan sa gun ban. Sa kauluhan, palasyo gipahugtan ang seguridad kinisubay sa pagkasikop sa duha ka Chinese sa spies nga nagpaniid sa Malacañang. Malacañang andam nga ibalik ang subsidiya sa PhilHealth kung kini imando sa Supreme Court. Pilipinas gisultihan ang China nga ihunong na ang pagpanghilabot sa mga desisyong pangdepensa sa nasod. Sa gawa sa nasod, Elon Musk gihagit si Zelensky nga magpahigayon og eleksyon. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanong magtutudlo sa Indonesia gikinahanglan. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, patay ang kanhi mayor sa Lumbacan, Unayan, Lanao del Sur human kini gipusil alas 7:36 ang takna sa nakalabay nga adlaw dool sa Municipal Hall sa Barangay Oriental, Bita, Lumbaca, Unayan, Lanao del Sur. Biktima na ilang si Abdul Aziz Tadwa Aloyudan, 60 anyos, minyo og bana ni incumbent mayor nga si Jamalia Dimatunday Aloyudan. Sumala pa sa report sa kapulisan nga samtang nagtindog-tindog ang biktima sa motorpool at tubangan sa ilang panimalay, kalit lang kini nga gipusil sa mga suspek nga sakay sa usa ka pick-up color white kung asa nakaangkon kinig samad pinusilan sa pipila ka parte sa iyang lawas. Na-recover sa crime scene ang tulo ka basyo sa kalibre 7.62 ug unom ka gikan sa kalibre nga 5.56. Gidala pa ang biktima sa Dr. Nasser Clinic sa Malabang, Lanao del Sur apan gideklarang dead on arrival sa doktor. Padayon karon ang hot pursuit operation sa kapulisan, ingon man dugang investigasyon kalabot sa nasoy panghitabo. 8 ka packages sa PhilHealth ang gi-enhance og adunay 5 usab ka mga bagong health benefit packages nga nadugang. Sumala pa ni Region 10 Vice President Delio Aceron, ang 8 ka mga enhanced benefit packages mao ang hemodialysis, Consulta Plus SDG package, dengue hemorrhagic fever, COVID-19 inpatient benefits, kidney transplantation, ischemic heart disease, acute myocardial infarction, peritoneal dialysis o cataract extraction. Gidugang ang retaining nga serbisyo aron mas dako ang benepisyo nga makuha sa mga miyembro. Dugang panini ang 5 ka mga bag-ong health benefit packages mao ang outpatient emergency care, preventive oral health services, pediatric optometric services, care rate adjustments og physical medicine rehabilitation and assistive devices.
makita kini nga mga serbisyo o uban pang serbisyo sa PhilHealth portal, lakip ang personal membership record o premium contribution record sa mga miyembro online. Pwedeng magamit ang PhilHealth portal gamit ang QR code. Misaka pa sa upat ka empleyado sa gobyerno ang nadakpan tungod sa pagsupak sa pagpatuman sa election gun ban sa Commission on Elections sa pinagi sa checkpoint sa kapulisan o kasundaluhan sa Northern Mindanao. Namahayag si Major Joan Navarro, tikpamaba sa Police Regional Office 10 nga nasa 46 ka personalidad ang nadakpan gumikan sa paghupot sa mga mugbo o pipila ka mga tag-as nga matang sa armas. Siya miingon nga sa maong gidaghanon naglakip kini sa duha ka aktibong pulis sakop sa military og taga Bureau of Customs. Mikabat na usab sa 38 mga armas, lakip ang 289 ka mga bala nga apil sa nakompiskar sa mga otoridad. Mitapos kinis pag-ingon nga ang 46 ka mga dinakpan, 17 kanila ang pinagi sa checkpoint sa Comelec, samtang ang 29 ang nakuha nunot sa gilusan nga normal police operations. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalalaing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitanan ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Naalarma ang Malacañang sa pagkasikop sa National Bureau of Investigation NBI sa duha ka Chinese ug tulo ka Pilipino nga sumalapay nagpaniid sa palasyo. Sumala pa sa Palace Press Officer Attorney Claire Castro nga pahugtan nila ang seguridad sa Malacañang ug bisan sa presidente aron mapugnan ang bisan unsa mang hulga. Kung mahinumduman, nasikop sa NBI ang duha ka Chinese ug tulo ka Pinoy tungod sa pagsupak sa Espionage Act. Base sa nahimong pamahayag sa mga suspek, gisugo lamang sila sa usa ka Chinese national nga nailang si Ni Kin Hoy aron panid-an ang Villamor Air Base, Camp Aguinaldo, Malacañang, Camp Crami og bisan ang US Embassy. Bugti sa bayad nga 200 kon 2,500 og hangtod sa 3,000 pesos kada adlaw. Sa naasoyng operasyon, na-recover usab sa NBI ang mga butang nga gigamit sa pagpangispiya. Lakip na ang sakinan nga adunay nakataod nga unauthorized International Mobile Subscribers Identity IMSI catchers. Dili usab kini ang unang kahigayunan nga adunay nasikop ang mga otoridad nga gidudahang mga Chinese spies. Gisiguro sa palasyo sa Malacañang nga nakaandam silang sundon ang unsa may kamanduan sa Supreme Court nga adunay kalabutan sa isyu sa zero subsidy sa PhilHealth. Ang pamahayag sa Malacañang ang pinasubay sa pagkwestiyon ni Dr. Tony Liatzon sa Korte Suprema kalabot sa zero subsidy sa gobyerno sa state insurer nga pinakaunang nahitabo sa historya sa nasod. Sumala pa kang Liatzon ang gihimo sa presidente ang pagpakita nga wala niini gihatagan og importansya ang kahimtang sa panglawas sa kada Pilipino. Sa press briefing sa Malacañang gisulti sa Palace Press Officer og Presidential Communication Office Undersecretary Claire Castro nga hulaton sa palasyo ang mamahimong tubag niini sa Korte Suprema. Dugang pa ni Castro nga andam ang Malacañang nga ibalik ang pondo sa PhilHealth kung kini ang imando sa Korte Suprema. Gihatagan og katinawan ni Castro nga adunay paigo nga mga rason kung nganong wala gihatagan og subsidiya ang PhilHealth sa ilalom sa 2025 nga national budget. Una nang gipadayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga dili kinahanglan og subsidiya ang PhilHealth tungod kay aduna na kini igong pondo alang sa ilaang mobilisasyon og bisan sa paghatag og benepisyo sa naasoyng mga miyembro. Gipahayag sa National Security Council spokesperson
og Assistant Director General Jonathan Malaya nga angayang ihunong na sa China ang pagpanghilabot niini sa mga desisyong pangdepensa sa nasod. Kini pinasubay sa subling nga pagpamugos sa China sa pamagi sa state newspaper niini nga People's Daily nga tangtangon na sa Pilipinas ang US Typhoon missile nga gideploy sa nasod sugod pa niadtong Abril sa nakalabay nga tuig. Sa usa ka statement gisulti sa opisyal nga malimbungon ang pagkomento sa People's Republic of China sa kadagatan sa Pilipinas aron mapahapsay pa ang kapasidad sa pagdepensa sa posisyon samtang sila ang nagpadayon sa papakusok sa ilang offensive capabilities. Gihatagan og katinawan ni Malaya nga ang posisyon sa gobyerno nga ang Typhoon missile system ang gideploy lamang alang sa tumong nining depensahan ang teritoryo o dinhi lamang kini gamiton. Gipanghimakak usab sa opisyal nga ang pagpamugos sa China nga gibutang lamang ang naasong weapon system sa rehiyon sa makuyaw nga kahimtang o gipamugos usab nga istrikto misupak sa nasod kon ang nasod sa mga probisyong nakalatid sa konstitusyon nga ang Pilipinas ang dili mahimong mogamit og nuclear weapon o makigduyog sa offensive war. Mibarog usab ang NEC official nga katungod sa Pilipinas nga pakusgan ang defense capabilities nini sa mga higayon nga sa tan-aw nini nga angayan kining pagabutangan. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gihagit ni Elon Musk si Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga magpahigayon ang naasong presidente sa nasod og eleksyon. Kini nga paghagit gihimo ni Musk human nga nagduda siya sa bagong approval rate ni Zelensky. Kini nga approval rating gireport gikan sa Kyiv International Institute of Sociology diin gipakita sa nasong taho nga ana sa 57% ang iyahang approval rating. Sumala pa ni Musk nga ang rason nganong dili siya magpahigayon og eleksyon tali sa panagbangi tungod sa kamaturan nga gitamay na ang iyang administrasyon sa mga Ukrainian. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, bisan pa man nga ana sa 13% ang mga Kristohanon sa tibok katawhan sa nasod sa Indonesia nagkinanglan paghihapon og mga Kristohanong magtutudlo alang sa mga kabatan-unan. Kini nga problema gitaho nga giantos sa mga Kristohanong tulunghaan sulod sa pila ka tuig hangtod sa dekada tungod sa nasoyng kakulangon sa mga Kristohanong magtutudlo. Kini ang gipaabot sa Ministry of Religion aron nga mailhan ang problema sa mga Kristohanon. Gipahibalo sa mga Kristohanon ngadto sa Ministry of Religion nga dako ang papel sa mga Kristohanong magtutudlo ngadto sa pagmatuto sa mga kabatan-unang Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang northeast monsoon paray makaapektar sa northern ug central Luzon. Easterlies ay makaapektar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang Mindanao, Northern Samar, Eastern Samar, Southern Leyte, Cagayan Valley, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipinon ang makasinati gihapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan. Inubanan gihapon sa ginagmay mga pagulan-ulan gumikan sa epekto sa easterlies og hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 21 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 6:14 ug mosahop unya sa alas 6:04 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug moingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati
ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.